Agig preparasyon sa tinguhan o mga kalamidad. Mihimog inspeksyon ang kapulisan sa ilang mga ekipo o mga kagamitan pang-rescue. Ang report ni Nico Sereno. Pipila lang kini sa mga disaster response equipment sa Mandaue City Police. Kauban sa tagalain-laing lugar, misalmot ang MCPO sa simultaneous showdown inspection nga gihimo sa PNP. Gimando kining nationwide activity aron ma-inventory o ma-inspect ang mga kagamitan pagpangandam sa mga panghitabo labi na kung dunay kalamidad. Ilahang ipang-check ang mga equipment as to its kanang quality, kung okay pa ba, and pila ni sila kabuo, kompleto pa ba. And muna, kay para sa panahon nga na ay disaster, kay kani siya nga phase is pre-operation phase. Misaad ang kapulisan og hugot nga koordinasyon sa local government unit labi na sa CDRRMO. Kini alang sa dinalian nga response kung may mga katalagman. Matod sa PNP, doon na sila'y search and rescue personnel nga andam sa mga panghitabo. Depende sa calamity or kung saan ang emergency ang ato ang pagagamitan. So mo na dito ta makipag-coordinate if like nga sa La Nina or sa pana nga sunog or sa pana din, so we'll coordinate usually for Mandaue ang sa ato ang City Disaster Risk Reduction Management. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.